career. Bueno, ang suwatan po karon itong hatagan pagdaga, no? Inada kinis usag ka babae na mapatago lang siya nga Mila. Kini, gibawatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay suna ng atong sender, si Mila. Kini akong problema, bahay ni sa akong manghud ug sa akong amahan. Nagtuo ko nga kung ako pasagdan, mura ni ikamatay sa akong inahan. Pero aron gyud masabtan ang problema, no? Ingnon ko ani sa pagsugod. Ma, kita kwarta diya, bi. Sao man nimo? Sa mong na pa man, kita kwarta diya. Ang sa ako ipatimbang, siyempre ipalit. Uy, Patrip! Ikaw, ha? Nagkaabusado namang pagmaayo, eh. Nagparehas na mo si Papa. Ay, nagtagay kwarta, ma. Nag-anad ng bata. Bida, magbuot, pinunon ka, di ba na yung kwarta kang mama, manak? Oh, magbuot ko! Kay para na natong tanan nga makakaunta. Ako naghatag ng mama. Naghanas sulyaw, sulyaw, Hoy! Patasan ay, masa sunod gani, kung sa'y pangayon ng bataa, ayaw tagai. Pero nga no, Manday, basig may paliton siya nga kinahanglanon kaayo. So, kinahanglanon ka ayo, kanang shabu? Ah? Kung gusto kang mo gasto kwarta, ma, igasto na sa pagparehab ni Patrick, dili kay ang tanan na lang yun imong ihatag niya. Mahurot sa bisyo niya. Mas mapag imo nang iparehab, kay di na mabangbang bataa. Ay, Ginoo ko. Sao naman ang bata? Ginoo ko, unsa naman sa drone? Hala, Suway ito. Alam, tinya na ako rin lo. Puspusan ba ito? Correct sila maru si Papa ni mo si Patrick. hawa na, nagsumbag kay na sa dandukan. Ay, Ginoo ko, aning mga tawhan. Naunsa baya mo, uy? Wala lagid mo yung mga kauwaws ko galingon. Magsige magsukmagay. Ako pa ninyo no, mas may pag magpatay na lang mo. Aron usaray mga bilin. Ug mo na among problema. Saan naman ibita? Buang nga naman siyang bisyo. Buo naman, kawato na mo relo. Nagtuog ka, kwarta ka, makakawat ka, ano? Ay, sumondo, unsa ba? Imo ng anak. Wakoy anak ka, di. Awas ko yung bahan nga pala, ubog, sukarol. Ilo, ha? Nga naman, ha? Lukon ko ni mo. Ikaw mahilom diya kadhana ka, ha? Wakay buot. Wakay labot ko kinabuhi. Wakay buot, ha? Wakay buot. Salpahe sigang pagkaanak da. Oh, Hala, sorry pa. Si Patrick magdakot ng parason. Sorry pa. Bato, ha? Supil kay dako, ha? Wapay katabang nagbisyo pa. Wait, trabaho. Palang yung anak. Ka? Wakay hinong sa anak, ha? Wakay ayo. Kinsa man tawing ka anak, ha? Samtawang ka. Hinagay! Hanggaw ka magkang sumondo ka. Ay, sorry na, sorry. Si Papa manutan ni mo'y akong taparason, nilihay maning amaw. Ay, nilihay man. Pagkakidot. Oh, sige na ma, kaon na. Ni ano, gihatag ta kag pagkaon diri sa imong kwarto. Ayaw lang sa paggawas aron makapahaway ka. Ay, salamat, Mila. Si Papa ni mo. Da, ano to kunahuna as papa, uy. Wa man gani magkunahuna na to diri, o nakakaon na bata. Mila, anak. Ikaw na lang ko'y akong lauman nga makagiya sa imong manghod. Nahibaw ko nga may gamay pa siyang respeto dyan mo. Madagko na sila, uy. Naibaw na sila unsay maayo, unsay dautan. Ang mahinungdanon ikaw. Ayaw kay paapekto. Kaon aron malagsik ka. Ayaw pagsigig ka guol. Pero dili man gud nako malikayan na nga usahay. Mag-uorgod ko, labi nagmakakita ko nga mag-away ng imong manghod ug ang imong amahan. Pasagdiin na sila, uy. Pulos man na sila, hawd. Sige na, kaon na. Unya human nimo kaon, matuog ka, ha? Ha? Wala ko maguna-huna sa akong amahan ug sa akong manghod nga usa ka adik. Ang ako na lang yun-huna, mao si mama. Unya, Natuog na smanding. Maayo kay wa din tingusan ako ka anak babae. Was Mila. Nahibaw kong naa ni kwartas manding. Kay hinatagan man sa akong anak babae nga may trabaho. Suwayan ako kususi din sa aparador. Be. Di makamata kay maayo kayo ang pagkahinanok. Ablihan ako. Hinay ang aparador. Oops. Naapli na. O kayo ko ng mga sinina.
Uy, kadaghan ani. Libo ka, Ping. Oh, ibilin ko lang ning 100. May na lang ning manding. Kinilang 1,000 akong kuhaon. Dalion ako ni kuha kay basig. Magkamatas manding. Oy, ang ako nang mahal nga way hinungdan. Unsa man sa luyo? Panidaan ako. Para dili kay halata. Dili ko ang una ni gastuhon. Kay mahibong niya sila nga nung na ako'y kwarta. Ako na yun eh. Ako na yun eh. Pasangin lang. Taguan ko lang eh. Taguan ko ni Dili. Ibutang ko lang ng kwarta. Deres luyo aning pultahan aning kusina. Pusto na ko. Pusto na ko. Diha ka lang una ha. Unya lang ka na ko balika kon malinaw-linaw na. Kay siguro madyo kong magkagubo trong taon-taon. Lakaw una ko. Oy, ana, may kisok-sok pas luyos pultahan. Unsa ka to eh? Ay, taray. Sosihon ko no, be. Duda ko aniyang lihok na. Ato nas papa, milakaw na. Aha? Layo na. Tuo na ka itong gisukso niya luyos pultahan sa kusina. Ops. Ay, di arabaya. Giputos ni sininang bulingon. Unsa ka ni, be. Bukaro na to, be. Oh. Uy! Wawat! Ano? Di mo kasi ka ning wawat niya. Malas ka lang pa. Ha? Sininang bulingon lang mabta ni mo. Ma. Naghilag man ka, ano ka? Ano man ka? Gawin na sa kang papa? Wa anak. Kisa mo si nagpahilak ni mo, si Patrick. Ay, dili. Ay, unsa imong gihilakan? Ang kwarta nga imong gipahipusan ako, wa na. Ha? Unsa wa na, ma? May nagkuha. Awa na ilaing nagkuha. Duha ray suspect nako. Kung dili si Papa, si Patrick. Ang sa ito yun naman ako, te. Lingkodan sa diha. Asas Papa, Ang boto ka sa to. pagsultis tinuod. Nahibaw ko kinsay nagkuha sa kwarta ni Mama. Ang gusto lang nako nga mutukan mo tinuod. Kung dili gani, may muani nga mga pulis, ipa-imbestigar ta mo. Ay, forbid. Hog ikaw. Labing siguro ikaw mo'y numero unong suspect. Tungod sa imong bisyo. Kung ako pa ikaw, Patrick, tug-an na lang kung asa. Ha? Tungod kay di na ginibag-o para nako. Pero og di gani mo manugan, pulis na mo patug-an ninyo. Ay. Kita ka nang isinaha? Unsa man? Tug-an ko dili. Tubag! Ako nagpuno na kay ko ninyo. Unsa gani may tabo ni Mama? Kamong duha si Papa ang hinungdan. Busa ipapriso tamong duha. Di gid mo mag-usab, ha? Karon, basta dito mauli ang kwarta nga gikuha dito sa kwarto ni Mama. Wala na kang investigasyon. Ipa-pick up ta mo. Di mada. Buhaw na yun kayo. Lambi na kayong iinom. Kuhaon ko na lang itong kwarta. Unya ang sobra, akong iduwa og tungits. Ay, patakag. Di ko apil, tabi. Kilabot, ana. Si Papa Arman, ana. Si Papa. Si Papa Arman nagkuha ba? Kitaan man ako. Unsa? Oh, uy, hinampak. Wa naman din niya ang kwarta. Mal, nasa ka nagkuha din hing sinina na malay nabili din eh. Wa namang kwarta din eh. May kay ni anak ka pa. Oh, oy. Dali. Dali diri magsulti tangari. Ay, ay, Maghuwat din mo sala pa ha. lain na nila. Diri pa lingkod oh. Oh, iamsar lang yung usa ka adik din eh. Eh, ang sa lagi rin pala hubog, ha? Nak? Usa ba na yung binuanga ha? Pa. Iulit na lang na pa. Dito ta magdakan og sulti. Mientras dili pa ko kahuna-huna og tawag og mga pulis nga mo'y mo imbestigar ninyo kung kinsay nagkuha sa kwarta ni Mama. Mientras dili pa na mahitabo, iulit na lang na. Uy, oh, ipasangin lang ko ninyo.
Porbida uli lang na pa, parang Usa? Patakam lang itawon mo, eh. Ay nalang punta anak pa. May nakakita. May saksi nga ikaw mo'y nagkuha. Duha ka tag 500. Imo pang gitaguan sa luyo sa pultahas kusina. Usayngan? Singan, siga man ang mata nimo. Mulimod pag Kinsa kita. man nagsulti, ha? Kinsa man? Kinsa man gingon mo witness? Kinsa man? Si Patrick. Oo. Mao nga iulit na lang na pa. Mientras wa pa ko kapanawa kong pulis. Pagkapanawa gani ko ng pulis, aw malas kit mo. Aw basta, bahala mo. Di na jud ko mulukat ninyo ha. Kay unsaw na ko paglukat na kami may nagpapriso ninyo. Mura may buang nga kami ang mukiha unya kami ra sa kumpiyansa. Mao nga iulit na lang na pa. Aron dili mo mauwawan. Kuan. Maapil kami sa kauwaw. Tungod na inyong gihimo. Kuan. Saon man ako pag-uli, nga wa naman dito sa akong gibutangan. Oh. Ay asa di ay kasi gini nakuha di ay. Aw, kinsa pa? Ang amang Oh, lingaw-lingaw pagkanahanay. Oh. Ikaw may nagkuha sa kwarta, no? Patrick? Sus! Gido. Lingaw-lingaw Ay, pagkanahanay. ni Papa, ikay nagkuha pa. Nyari ka masangil ako, bida sa istoryahan. Oh, ako dito'y nagkuha, pero ikaw sa'y nagkuha sa akong gibutangan. Amo kang duli, porbida. Sa ato pa. Ay patay pa kamo na yung duha di ay. Yabang ka niya. Yabang ka. Pag ano tawag ako? Oh, dili ni mo iuli, ha? Buhanga ka, ha? Di ba? Malayo ba ka ba? Nagtukan ka sukol ni mo, ha? Ay, maglinayugay. Tabi na rin! Patay mo! Kay kamo duha ang mapriso ron. Sige! Mo ni akong problema. Nabalaka ko tungod aning pagsigig away sa akong amahan ug sa akong manghod. At akihon na lang hinol akong inahan. Unsaon ko mali sila? Uy, tabagi ko na ko ninyo. Unsa man og kamo ang pasaltihon. Mila. Hello, Ate Pres! Good morning, Lord of Mary. Salamat sa tanan. Dina! May Oh, sa tanan. Nga mga igsuon na to, Ate Pres. Ampo lang kita kanuna. Nga huwag ta na utak ni COVID. Si Mila. Oo, si Mila taon. Ang problema niya kaning iyang mga igsuon. Ang iyang igsuon o iyang papa. Mag-away? O mag-away, yung kawatan, mga kanahang dako. Ay. Di maayo. Ang iyang papa pala, hubog si Patrick, adik-adik. Ipadakop lang na. Mera. Oh, ipadakop na nila para wala problema. Pulisyo sa pamilya. Pulisyo, oo. O di ba, maglain mo imong mama. Ayaw na silang Ikaw, data. no? Kay, maglabad-labad naman sa mga tipres. Ang problema na manghagis pod kung maglain unya wa na to sila kapangitaan way kaon ba ron panalitan ko mga trabaho mo adto magyuto sa Mao nang igayon na, ipadakop na ninyo. ipadakop na lang gyud. Ipadakop na, Para imong manghod nga adik magkana ipadakop na lang gyud para Limang ka, ang iyang papa, tipres, nanguhag kwarta. Karon pag kitaan siyang manghod, agi ko sa siyang manghod. Okay. Iyang papa, o silang duha pros kawatan, pero Liwat, iyang papa, ay. wa na nahimo. Kaya ang manghod man may nagkuha. liwat day ang amahan. Oo, ang anak sa amahan, liwat. Oo, manguhay kwarta. Ay, lisod. Pwede Eh, Bam, unsa man ni Bam? Ang taong kawatan di makasus langit unsa man? Musadbat ko, ha? Yes. Oh, sagbat. Kini na hitabo karon dili ka kapangutana ug hain ug kanusa. Kada adlaw na hitabo ni siya. Kada adlaw labi na ingon na aning maulipon ka sa drugs. Kay usay dili mo gud sila makahibalo gulyat. Sila Ano? gibuhat. Pero simple kay ba mo, di kay ba ko taon. Ang isa di kay baw ang adik. Dili man na manghuha ba mo way tama. Kung nanay tama, mo na siguro na nga wala may bawo siyang gibuhat. Mo lagi ka na atol nga og sakit pa atol nga mo suol. Dili sa kahibalo. Pero inaana nga wa pa siya tama, unya kita siya papa kawato niya kuan. Dili Yun, kay ana bawo man na siguro siya. ning adik kanang manguha na lang bisag ang butang para ikapalit. Nga ana gyud natin pres. Ang mga Oo, butang na. sa ilang bahay, electric Mahurot. fan or unsa pa na diha. Marut baligya. Una yun ra nila kawat ang ilang butang. Oo, wa ikapalit. Oh, mao na mahitabo. No, yun sa inyo ikatambag ani. Ato, uy, ipatanaw na, ipadakop ng polis. Parehab lang na. O, ipakuan na iparehab na yung mga remote tatay, aw imong papa, Kaya ipagap. tatay, usab na yung papa. Ibabadlong na sa polis at ipres. Kaning- Hindi mo na buhaton. Lumoy kaning- ka na, sumanding, uy. Kaning Dakagkwarta. Okay, mahal pa ka na rehab. Sasagutan ko na rin, mahal na. Mahal na Pero rehab. na may libre nga rehabilitation center ang Ay, syudad. dili rehab. Ipadakop na lang. Kung way kwarta. Ang sa naman, programa si Mayor Labiliati Press nga libre Mayo? ang rehabilitation kunin mo ipasuri mo anak. Sa kusap na siya.
Arible. Libre. Ang imo ha, ang kanalang miscellaneous nga 6,000. Adi ay. O, maura na. Ang kanibito nahitabo sa iyang anak Priscilla, no, Goliath. Doon na si Apan, nga no, ug nag-adik-adik ang iyang anak, tungod pos papa nga kuwang pos pagkatiman. Dili Kaya ka ni papa adik-adik ka na bang ang ginikanan wa kay katiban? palahubog kayo. Dili sila close, dili sila ka ng banding-banding. No, dili Oo, taos ka sana. banding. Kinahanglan man Basta- dyan ka magbanding sa mga anak. Kaya na ni Shirley, Ibon, og ni Mimi, pagka, dindotang Ay, sa ay, banding. ay, Liwat kay Ma'am Priscilla. Correct. Makabarkada po ka o ganang kuan. Nagyo ko nagyan na ti Presdo, kabindo ang lisa, gikan mis katedral, nakaagi mi atong babae nga, gwapa si Ate Pres, oy, pero kanang wa na ibuot. Mura bag, gabilang na ko ato sa drugs, gito siya. Kuan ganang nana sa Oh, karsada. nanasdan. Nya gwapa biya siya, ang yang buhok kanang murag buhok. Kulot yang buhok kanang murag binirhin og kuan ba kanang. Nindot gwapa ba yana ya Pero taas dili pa lago kayo. lago na gyud si Ate Alam- Pres, yaw-yaw siya, luoy ko, maluoy ko, pero mailan gyud nimo nga arang-arang gyud yang naong gyud. Mo ba? Luoy ba yana maon? Adik talito lang. Rugby siguro to yarang. Grabe ba? Wala sa tingin Grabe ba? Nasa to ginikanan or wata kay ba o kung What gibiduhangan na mo to? tong lalaki. Pero Biyaan ba? kanang inana mulakaw naman gud na. Mulakaw na. Sig-asa na Oh, ba? tinuod na. Sig-asa na. Sag-asa. Doon na tayo pagpadasig sa ilang pamilya. Karon, unsa man? Arita sa Proverbs of Solomon 29 O, kana? verse 15. Kana? Ang pagbadlong ug ang pagpanton makaayo sa kabataan. Kung pinatuyangan ng usa ka bata, mahimo siyang kauwawan sa iyang inahan. Meaning kaso karon sa sinder na to, no? Ang ikaawaw sa inahan ug may tabo ning ani na suwat sa Biblia, hapil ang bana kay utro yung bana badlungon. Madlungon lagi. Oh. So, Maning dili ka makabasok sa anak nga kay ang amahan mismo nagpabadlog pag-una, di ba? Oh. Wa magkaatiman sa mga anak. Wa Oo, makabadlog. siya may nakita siyang anak Ate Pres nga nangaway. Oo, So oo. natural nga mo sunod ang bata. ang ko lang ka-advise ani sa inahan o sa anak nga babae kanang ampo na lang ta. Correct. Dangop mo ni Mama Mao Mary na, oo. kay si Mama Tinuod Mary. na, tinuod Si na. Mama Mary pong pasuban og busy kay ginodili madungog pwede man mo adto ay guniya kanang gitawag og Lady of Pediatrics kanang Mama Mary bitong puto sini nga medyo gadupa ni ipakita man ang adto ni Saint Catherine nga ang iyang mga grasyang gipada sa Dios Amahan mo adtong Jesus siya mo imuda pa dong deres katawhan tawag lang mo niya Kinahanglan gyud. mao na lang Ako last og santo si ang kamong si Judas Iscariote ampuhin na nyo. Judas is the Dios tingali oy. Oh, what Judas Ang Iscariote? Judas Iscariote mao mo tong kawat kuan nagbudis Mao gani, mao ang gani, Judas ato na ko ang pampon. Saint Judith the Dios mao tong maayo. Buotan man to. Oo, Ato oo. ni Judas Iscariote mo ampo mga karana Ano na lang kawa may kumo sa pagkapo sa in English prayers can move mountains. Okay, nala. Salamat sa pagpadangat niya atong tuluman noon. Kuna ko ang paso tihon.